Maayong buntag kanatong tanan mga kamisteri and welcome back to my vlog. Kumusta naman kami? Yaning mga oras sa atong tun-an ning pulong disobedience. I want to tell you, obedience will bring happiness to your life. Yes! Sa atong pagsunod mga kaigsunan sa doktrina, sa mando, labaw sa tanan, sa lifestyle sa Ginoo. Sultian ta mo, nindot ang dagan sa atong kinabuhi. You know what makes you a problem in the society? It is because you make your own style, you make your own doctrine, ug labaw sa tanan, you make your own philosophies in life. Ang balaang kasulatan mga kaigsunan is the standard. Perfect! Mao ni siya pinakalig-on nga referensya nga pwede nimong makuhaan sa tinuod nga doktrina, Oh, yes. tinuod nga panginabuhi, ug labaw sa tanan, tinuod nga prinsipyo sa kinabuhi. Muna daghan tanan ako, pastor, gubot kay ang akong kinabuhi. Sayon ra kaayo ang tubag ni ana mga kamisteri. Walay Ginoo ang imong kinabuhi. Tinuod ka simba ka. Tinuod hatag ka. Tinuod katabang ka sa buhat sa Ginoo. But I want to tell you, dili na maoy sukdanan sa atong Dios aron sa atong kaluwasan. Ang iyang sukdon nga sa tanan nimong tabang, tanan nimong hatag, na bag-o bang imong kinabuhi. Alright. Transformation ang gikinahanglan sa atong Ginoo mga kaigsunan. Maayong buntag.